Gwapa na ko ron, uy. Ay, gwapa sa panahon karon. Masa kagwapa na ako karon, uy. Agay! Maprise ka. Nadam ako. Anybody help? Ay, narakang ba't ko? Huwag itong burikat sa tulay ba? Nahulog lagi. Yan mo man ang albularyo? Murag mo na. Hala, si senior mo na? Hala. Oh no! Tuwara ko! Basin tuyabs! Galaw-gaw! Di ba muna siyang manimbalay dali? Ay tama, mapatambal man di ka karon din, no? Ma, kay gidanlak magkaugi almoranas. Maulo ba yata pre, pero maubaya ng tinuod. Na! Mao gini paborito ni senior ba? Ayaw ka bala ka, kay asista mo karon. Senior! Senior! Magpatambal akong amigo! Ha? Nag-unsa man ni sila diri? Ay tama, magpatambal man din sila karon. Eh! Bakit di sila ka pwede makapalo? Nagusakpan ako. Uy, kumusta? Ay, kumusta? Pre. Asa na pala siya, Rick? Alibangon di ko ba? Narito. Awa lagi hingaon mong kayong tawana, di na kaigit-igit pasad. Assistant, dali. Senyor. Nakain kita. Sa'yo nakita, senyor? Wala. Nay, magpatambal? Na? Dala na diri. Sige. Kita, gwapong tayo magpatambal ron. Uy! Senyor, nara magpatambal. Senyor, tambali ko ba? Ako'y napasok ko. Ukira ko. Say sakit ni mo dong. Senyor, damlak ko. Aw, wala akong paborito. Sige, sugda na nato. Mamma mia. Uy, unsa man na? Dili na man maayo. Di na ko magpatambal nimo. Uy, balik diri. Ay, kasayang. Hikbayan ako siya. Malaya ato pre, uy. Ha? Ano man? Duda di ko ato ba? Magbayot dito. Hay, manadyo ko galaw niya. Nagpatambal na ka. Wala, uy, bayot man na ito pre. Eh. Tayo pa eh. Kaya ato, uy. Bayot man na ito. Ha? Nagtundo na to. Tara, tuno ta. Agay! Buhat na po sa istorya ba? Ano ko ba? Ako maguna. Agay! Tindog ko ba? Hey! Ito day! Asa man? Asa ko?